Typhoon Falcon migawas na sa Pilipinas kaganinang buntag apan ang nasod padayong makasinati og pag-ulan. Matud sa PAGASA nga ang bagyo nakaapekto gihapon sa southwest monsoon o habagat nga maoy nagdalag uwan. Ubos gihapon sa gale warning ang mga seaboard sa Luzon ug Visayas. As of 4 a.m. Friday, matud sa Coast Guard nga mukabat sa 278 na ka mga pasahero ang stranded sa mga pantalan sa Cebu, Dumaguete, Apari, Masbate, Camarines Sur ug Sorsogon. Samtang giabisuhan sa batok sa flash floods ug landslides ang mga residente sa Metro Manila ug mga rehiyong Ilocos, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon ug Mimaropa. Kaganinang alas 4 sa kaadlaw, si Falcon nasigpatan sa 675 kilometers northeast sa Itbayat, Batanes. Si weather forecaster Alzar Aurelio miingon nga ang bagyo padulong sa China ug dili na kini mo recurve pabalik sa Pilipinas.